Awan nawara man kuha ni gumas talagsik. Ya, nabali na yung istorya. So Nabali nabali, na. nagkuha na gani, gumasuhan, magtaligsik naman na kanuhinay. Ipusan nila man gaw. Charge! Huwag tanong. Lasan. Yan, uy. Kami kas papa diri. Kasaba, silipon na po'y pasanginan. Ano ron yan, nagsakit ang tiyan ron. Pa! Pa! Tigas tiyan ako, Pa, oh! Pa! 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 Sabaan, batasan mo tutoy ka. Tigas ang tiyan pa. Isip ka, sakit ang diyan din, makagikan. Nabuyagan siguro ko ba? Uyagan, tarong dali. Ang sakit kayo ba? Saba, Dili dapit. tupong ka ng tadlo niyo, be. Sakit yung kayo. Pastilan ka. Sa taon ka mo, taon na eh. Mura mo nag... Saba, asahan na bitang sakit. Dili lagi pa. Dili? Agay ah. Ayaw, sigapa. Ano lagi, nga naman na. Nabuyagan ko na niya. Sakit Di, kayo. buyag, bata mo at dudutlan. Madutlan ba di kag buyag di ay? Lagi kayo pa. Ano? Be, tanong kamot kung sa'yo nakabuyag ka na eh. Hindi na magiging mabasan ka mo tayong tanay. Buyag gabang. Ato rin tatay pirot to. Ato na to sa, kuan, likod. Tatay pirot. Basta tatay pirot gud katong kuluton nga kuan. Ito man, lagaw. Lagaw. Ngato lagi dito sunahan. Patuto nga to. Kamao dito. Kamao to ay. Di mo to kasaligan tong naungatawan pa ay. Lakaw nga to, kay kamao to. Basta mo to, Dede, albularyo to, Bantog ba? nga mananambal dito sa alegria, lakaw. Alborayo sa alborayo. What? Albaryo to. Lakaw. Kamao lagi to. Oh. Asal mo ka. Ay, tatay pirot. Tay. Murag nakatimahu ko nga naay muabot. Nasi mabot. Tay pero. Naagyod. Tuwala to sedan. Padayon na. Dayon. Tay. Uy! Tay pirot. Ay, sakit ta ko. Tay. Kung sa'y problema dong? Stop sa dong! Nakay swab test? Pali po ning albulay dong yuwa mapait kamat yun no nata. Mangita pa dong swab test. Mura pagkas kibuloy. Stop. Mureklamo pag yung gagawin ko stop. Sa'yo gusto ni mo, stop imong edad? O tambalan ti ka? Tambali ko na yung sakit kayo ang tiyan eh. Oh! Tiyan, di mo diferensya. Sabi ko gagawin. Dayo. Di ba kung kakuan og weling kuran. Ano na lingkod rin? Kakarte pa po di mo. Sosyal magkuko sa mga ano kailangan kung na akong lingkuranan pero Nga kawala mga sa okay na inyo. lang ni ako sino. Pwede ko magpatamban na kay Oh, pwede kayo. Isa man dyan imong ipamati dahil sa mga kalawasan. sakit jud kayo kung tiyan no murag nag-agi ko adto sa moy nay kuan no baka nang isang bagay. Paglapan no sakit naman kayo kung naglikod. Tiyan no nya nagdisod na kog lakaw. Irayo mo pa yata kayo. Kano sa amin sa kasugod? Buta ka no eh. Kay buta! Di ko buta, gapiyong ko. Kupiyong ko din no. Sama mong god. Kita. Kano sa amin nagasugod imong sakit? Pag ganiya pa dun ay paglabay na ko atong naikuan sa ambagan. Grabe sakitan no nagdisod na kog lakaw no eh. Mo ba? Oo no eh. Sakit jud kayo, asin sakit kayo. Oo sakit jud kayo no eh. Bibi elephant. Kuhae ko to og presko nga tubig og dahon sa bayabas nga blue. Masugo di po ng baktina lagi. Kasi bakit? Gawasan ng tiyan mo na nato ng diha doon. Samtang napaabot pa sa ako sa bata-bata ako kang himadlan dong ha. Madlang ko naman eh. Kabaol kami mahad no eh. Kamao dong. Kamao ko manghingo ko. Hala, Dapan eh. karira. Gusto may nakita ni mo na eh. Hala. Hala. Okay, makita ko shit ni. Hala ka dong. Ano mo na eh. Pasaylo ako dong pero maogi ako nakita sa imong kaugmaon nga dili nakakauyab. Sa kabila ng kasalanan ko,
Sa dili nakauyab na nga daghan mo kay nya. Namo daghan mo kay kog chicks na mga bayot lang. Dili nakakauyab lagi oh. Iba ka kung ano? Pero, Ibutang sa palihog to. yes, tanay pero. Dili nakakauyab hantod-hantod. Sure ka diha basig nasayop ka kani kuno usan oy. Samot. Ngano man ni kamutan oy unsa? Dili ang kamot ang problema. Unsa may problema? Mong naong. Grabe pud kang albor yuwa ko. Ay mo, may nakita lang ko diri god. Unsa may timaylan day noy? Unsa timaylan? Di na mailan mo ako rin makabasa na kaya ako ang kuan mananambal. Aba unsay kalayan sa imong kamot ug akong kamot oy. Ang akong kamot, mo na kamot sa Ala, ako nakita po diri noy. unsa may nakita nimo? Hala, pa doon Mamayutay makasauna noy. Daghan na kay bayo diri sa kalibutan. 14 pay edad ki ay nakaglinakwan. Uy, ginuo ko po ng tubiga. Ay, unsa man ari, nula man ang lula. Ipiyong lang ang imong mga mata. Kano ipiyong man ako kung mata. Ipiyong lang kay tambalan tika. Huwag ka po, tayo. Ngano piyong ang mata may piyong na nga ang tiyan may nagsakit. Dili kay para din mo makita akong mga mahika ba. Baliw ko piyong sa mga mata. Piyong. Usog din ah. Piyong. Usapa kay ning usa ka dahon, tulo di ay ka dahon gik sa bayabas nga blow. No, usap. Ata maron ay. Akong ihungit sa imo. Oo. Ay naman yung dahon na lang eh. Ayun ay. Basta. Basta lang ito ay. Usap ako gitambalan ani o ikaw. Unsa po nanoy din lang. Ikaw akong gitutuhan ako may mga gibugahan. Maglaro ta ni ngilara. Ba, unsa man to noy baho man lagi. Kibo. Baho. Unsa may gibatay nimo ron? Wati kong kalipong noy baho apo dato Oh, noy. diba? Wag ta nga kasakit si Montiyan karon kalipong na sad. Sige, ako ang balang tayo. Maayo na kadong. Huwag tanga akong kalipong noy. Kalipong? Ah, grabe. Kita sa akong kalipong. Niwala ang kasakit sa imong tiyan nimbalin sa imong kalipong. Ano nalipong ko noy. Ang baho apo to imong gi. Palihog ko. Baby elephant, kuha ko ito og dugang fresh water. Kanang fresh ko nga tubig. Yes. Pagdali di pik. Pagdali di. Apili og balik 20 nga pagdali. Ah, Okay. balik 20. 8. Relax lang gamay na dong. Relax lang maulian lang lagi na. Pero kana bisag unsa nga pamalatian sa imong kalawasan ako ang tambalan pero sa imong panagway murag ayon na lang yun. Bisag Sayo hindi na ako makaya. Akong tiil ko noy. Way gimadoy unsay kapalaran anang tiilan noy. Hugaw man ang tila. Ikaw rin yung patambal nga mo patag mananambal. Sayo ako nin. Hugaw din noy. Ay, sorry kay noy. Osbag ko anoy. Karon nakita na ko dong sa imuhang mga tiil dong Aga na buyan. dili ka mamatay sa kalaagan. Unsa may makamatyan ho noy. Mamatay ka sa kahugawan. Ang tiil mo. Ano to na? Raratay. Ano ba ito? Hugasan na yung tiil eh. Unsa man noy. Basta nawagtang na yung kalabad si mga kalipong si mga. Wala pa dyan noy. Grabe dyan lipungan ako noy. Tambalan to na ron. Ipiyong og balik dong hunahuna nga wa kay gihunahuna nga panghunahuna. Ano eh, unsa? Hunahuna nga wa kay hunahuna. Sige noy. Dali ka na noy. Dugaya mo na nila. Ano naman yun ay? Di sa mga iklang tubig! Dito sa drum. Di man taon to fresco! Naunsa naman taon ko nini. Maligo na laman tano yan. Nakaligo naman dyan ko noy. Murag kaligo rin ko ang nimo dong lakaw na dong. Dala. Kan-apon din. Tanas mong mata. Laban pa kayo kung unay tambalin. Taon ko ninyo na kayo. Mamatay taon daw. Noy. Tabal niya akong kalabot sa unoy. Ikaligo na nato gaw! Uwanan na magugawa mo. Sakit ko na uwanan na ka. Nawanan na day ko noy. Noy, kamao mo kumapatuloy. Uwanan na gamong among ulit. Naunsa bukan noy. Patunggatungam kang albunaryo. Di magkatabao diya. Ahat pataalo na ina magdami itong tubigan. Una ko eh. Di ako rin kuhag tubig. Boy. Dali kay kong tubig! Pangod mong patakan po. Ano naman taon na naman may pito-pito ay. Saan nagkubat ani?
Ano man ka? Nagmugot man yung naong. Labong kay video nan takar ganina. Muna pa mo pa. Kaya kung tingnan pa, nabuyagan ko dito siguro pa. Nagsana pa mas video na to sa ano dire. Ha? Video pa, nagsana pa mas video. Tatong Ano man tiyan ka? pa. Tabang nga sa gupabi. Tabang nga, ano ka? Sakit kayo untiyan. Sa sakit ang tiyan, mara sige magaglo cellphone ko. Sakit na ang tiyan. Tingnan po ka pa. May tiyan akong sigko sa cellphone akong mata man o akong kamot. Be, asa may sakit na? Dire. Hintay na Kuy ito kuy. Kaya ayaw, pisuwa pa kay sakit kayo. Tutaraan ka kung sakit ba? Ang dahil sakit lang day. Sakit di ay. Tanaw na mga. Dong, Yaganan ka pa diha tapita na. bani sa nga to ka, ato ni kon kanang Tatay Pirot. Ha? Sa to ka. Tatay pirot. Oh, patambal patuto nga to kay. Murag nabiyagan jud kag tagor nga to sa sambag ka. Be. Asa, gibiyaan naman ko eh. Hoy, mag-una-una mo kay mo rin gibiyaan. Kanina patutuwa di ba ikaw? Dali ka ni pa. Still. Yo, shoutout to mga barkay. So, cellphone sa lang gamit no kay nag-edit na ko. So, nanang memory card nakapasok na dire. So, yun, shoutout. So, yun, shoutout dahil sa akong mga amigo no. Shoutout nga pala Tagalog to. Shoutout nga pala kay Brother Miguel, Sir Tisa. Og shoutout ni Dance Cover PH og sa akong amigo nga si Lihim nga Aral. So, kamo sa apay sunod. Ako sa pag-shoutout po ko ni Kuan, ni Mikay Silendre tangi di among collaboration to ni Kuan, shoutout ni Dindo Pangulo taga Abanga, Matalom, Leyte, di sa Manila. Ano bibi? Birthday niya karon June 9, advance happy birthday day bro. And advance happy birthday ni Master Joshua. Ay, on. Hoy. Sabi to kong birthday ba? Baka naman. Birthday, baka naman. Pang Jollibee naman siya, pang Jollibee. So yun, ako Mal, naman. dabi noon sa di mo ka no smile. Si Iko sabi, shoutout be. Ako sa, Iko sabi. Shout out sa mga pamiwot na naninda diya sa Daguhi Market o kanang Wow! Baboy oh. Og ni kanang Kuya. TG diha og ni Kuya Junel Wow, pag move una. Kaya ka Og dyan. ni Juna ula air. Okay. First shoutout na si Signal Bilira no. Shoutout mo yan. Salamat sa gimbal og ni Kwan saya ni Gisa Gumapak Piculados og sayang anak nga si Bebe Tristan Dave Piculados taga Bagtek Katigyan Bohol og akong classmate pag elementary no. Explosion Tavines, ayan, shoutout. Crystal Me Toyon. Yan, ito, last shoutout, mga kaibigan ko to. So, Tagalog tayo. Shoutout ni Mark Dolyar Kulasito, ug ni Ra Ladip, ug ni Rose, at saka ni Adrian Chan Ruby. Yoy, shoutout pa rin kay. Yun lang. Please subscribe sa Lihim na Aral at saka ni Dance Cover PH. Yung nasa screen, paki-subscribe mga pare mga kaibigan ko yan. So, shoutout. Bye-bye. Bye. Biyahak, na record. Ay, pahabol shoutout nga pala. Shoutout ni Ate Ginny P. Salobre. Nakalimutan ko. Sinsya natin. Yan. Shoutout. Way uyab, kinsa diri way uyab. Way uyab, kinsa diri way uyab. Way uyab, kinsa diri way uyab. Sige, biga, di Japon ka uyab. Way uyab, kinsa diri way uyab.